in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, filing sa COC para sa 2022 local ug national elections, gipangandaman na sa mga politiko. Usa ka lane sa buhangin underpass sa Davao City siradaan tungod sa himuong drainage ug manhole. Sa detalye sa atong mga balita, 7 kaadlaw na lang una ang filing sa Certificate of Candidacy para sa mga politiko sa Pilipinas nga magpapili karong 2022 local ug national elections. 8 kaadlaw ang filing sa COC nga magsugod karong Oktubre 1 hangtod 8, 2021. Apan lahi ang sitwasyon sa Davao Oriental kay karon palang daan nagkasinabot na ang mga politiko hilabi na sa gubernatorial race nga mohulip lang og pwesto si incumbent Governor Nelson Dayang Hirang o Representative Cora Malanyaon. Ani ang report. Hapit na ang bugnong lugay nun. Daghan na usab ang managhigala nga mag-away tungod sa usa ka posisyon. Apan sukuhay kinintanan sa panghitabo sa Davao Oriental. Malapit na yung filing of Certificate of Candidacy. Then matagal yung aming partnership. With our partnership in politics, halos lahat ng mga nakalaban namin sa politika, nanalo kami. So ayaw kong sirain yung magandang relasyon na nasimula namin. No, na maging good example rin sa mga next generation in politics of Davao Oriental. Kini ang gibuhian nga pamulong ni Davao Oriental Governor Nelson Dayang Hirang. Kay matud niya, ang pagserbisyo sa katawhan dili gikinahanglan nga awayan. O kung ang matag leader gusto og kalambuan, angayan lang nga kini magsugod sa kahusay ug panagsabot sa mga lideres aron ang katawhan mosunod kanila. Formal nang muiway si Governor Dayang Hirang sa iyang pwesto sa umaabot nga eleksyon. Kini tungod sa iyang pagrespeto ug pagtamod kang Davao Oriental 1st District Congresswoman Corazon Nunez Malanyaon nga gusto na usab mo serbisyo isip gobernador sa ilang probinsya. Sama sa usa ka buutan og matinumanon nga manghod, gipadayag ni Governor Dayang Hirang nga ang iyang pagmahal sa katawhan maoy iyang giya sa iyang pagtugot. Nga mobalik si Congresswoman Malanyaon sa iyang pwesto isip gobernador ug siya mohulip sa pwesto ni Malanyaon sa Kongreso. Kini na ang ikaduhang higayon nga nagkambyo ang duha ka politiko sa ilang mga pwesto bisan wala pa nahuman ang ilang mga termino. I will not run for my last term as a governor of the province of Davao Oriental, but instead, I'll go back to Congress in District 1. So, Congresswoman Malanyaon will go back to the governor position in the province of the Davao Oriental. So, kung titingnan mo, importante kasi sa akin is yung magandang relasyon. Yung magandang samahan. Ayaw kong sirain yung aming magandang pinagsamahan sa loob ng ilang taon. Ang tingin ko sa kanya, parang matandang kapatid ko na. So, kaya naman, alam naman natin, Pilipino tayo, lagi tayong mapagbigay. Matud ni Dayang Hirang, ang kalambuan sa usa ka lugar nag-agad sa pakigtimbayayong sa mga lideres ug ang kahusay ug kalinaw nag-agad sa panaghiusa sa katawan ug sa ilang gobyerno. Sa iyang pag-iway sa pwesto, daghan og nahuman si Governor Dayang Hirang sa iyang unom ka tuig nga pagpanerbisyo. Actually, sa pag-upo ko up to the present, based on the data of the engineering of the provincial government of Davao Oriental, napasiminto na natin ang about mga almost 140 kilometers sa probinsya ng Davao Oriental. No? So far, based sa information, ito yung time na pinakamahaba
na napasiminto sa history of the province of Davao Oriental. No? So, of course, maliban dyan, nangarap tayo na magkaroon ang probinsya ng Davao Oriental ng isang moderno at malaking provincial sports complex. Kaya naman, just 2 years ago, bumili ang province of Davao Oriental ng more than 12 hectares na gagawin nating provincial sports complex na ongoing ang sitwasyon ngayong araw na ito. Gisaysay kanako ni Governor Dayang Hirang nga walay mahitabo sa usa ka lungsod o probinsya kung ang mga lideres dili magkahiusa kay kini moresulta sa bangi ug usahay makasakit sa matag usa. Angayan kunong lantawon sa mga politiko nga mas tamis kuno nga iduso ang kalambuan kung magkasinabot ang mga lideres aron pod sundon kini sa ilang katawhan. Sumala pa sa usa ka iladong American author nga si James Freeman Clark, a politician thinks of the next election. A statesman thinks of the next generation. Ug mao kana ang nindot nga hulagway sa pamulitika sa Davao Oriental. Edith Kaduayan, Newsline Philippines. Stay safe. Sugod karong adlaw, sirad-an ang usa ka lane sa Buhangin Underpass sa Davao City ug gilauman ang volume sa mga sakyanan. Ang hinungdan sa pagsirado mao ang pag-construct og drainage sa underpass sangit bahaonon ang lugar. Ang mapektuhan nga lane mao ang padulong sa norteng bahin sa Davao City. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Karong adlaw unta ang gitakda nga sirad-an ang lane padulong sa norteng bahin sa syudad tungod sa drainage construction. Usa sa himuong structures sa DPWH 11 ang manhole, pagdugang og water pump, sanglit, bahauno ng underpass ining mubundak ang kusog nga ulan. Doon na kini total budget na 9.6 million pesos na atong ginalauman na mahuman sa ikaduhang semana sa Disyembre karong tuiga. Nangayo ng daan o dispensa ang DPWH sa publiko kay maghatag og volume sa sakyanan ang pagsirado sa northbound lane sa underpass. Apan ang mga sakyanan nga padulong sa south area sa syudad maoray makasubay sa underpass. Wala kita mahimo diya kay programa man na gobyerno, antos-antos yun ta, pero pangitaan ta nilang paagi kung para dili muklag ang kuan, ang traffic. Nana sila sa hinidjes diya sa ubos, nana sila kuan sa gilid, gibutang. Dili sa mo biyahe sa wala lang sa biyahe. Tagom lang sa tagom dito, tagom. Mulungtad og usa ka bulan ang temporaryong pagsara sa northbound lane sa Buhangin Underpass ning Dakbayan. Sumala sa DPWH, kaayuhan sa tanan ang himuon nilang konstruksyon sa drainage sa Buhangin Underpass. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Kapin 200 ka mga overseas Filipino workers kon OFW ang miabot sa Davao City agi sa Davao International Airport. Kadaghanan kanila nawad-an og trabaho tungod sa pandemya. Ani ang report. Maligayang pagdating sa Davao International Airport. Malipayon apan nagsubo. Mao kini ang gibati sa mga personahe sa Overseas Workers Welfare Administration samtang ilang gitagbo ang 226 ka mga overseas Filipino workers o mga stranded nga returning overseas Filipinos nga mikana og gikan sa eroplano nga mitugpa sa Davao International Airport gikan sa nasud nga sakop sa United Arab Emirates nga gilangkuban sa nasud Abu Dhabi ug Dubai. Istriktong gipatuman ang security ug health protocol sa mga nangabot. Common na kayo nga adunay mga canceled flights, no? So kaning mga flights man good karon isa ani kanang mga natay man na mahitabo nga chartered flight gikan sa United Arab Emirates. Ang mga nangabot kaganina dili lang taga Mindanao apan kuyog nila ang tagalaing lugar sa nasud. Kay gikan sa Dubai, midiretso ang chartered flight sa Davao International Airport. Sa dato sa Department of Foreign Affairs, niadtong 2018, mukabat sa 541,593 ka mga Pilipino ang nanarbaho sa UAE. Og niadtong milabayng semana, gibutyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hapit na mukabat sa 1.5 million ang mga Pilipinong trabahador nga nagkatag sa nagkadaiyang lungsod ug nasud sa UAE. Ang grupo nga nangabot gilangkuban sa mga skilled workers ug mga household workers ug pipila kanila trabahante sa nagkadaiyang industriya dito sa UAE.
Matod ni OWA Director Camilo Ilaya, sagad sa nanguli mga nawad-an og trabaho. Namo yung kumpanya nga kuan og mga bankruptcy, no? So namo yung nga nag-streamline sila sa ilang mga empleyado, so nagtanggal gyud sila og mga empleyado. So isa na sa mga rason nganong makamuli sila. Pero ang pinakakuan jud ani is tungod sa pandemic na kasagaran man sa ilaha na stranded dito sa United Arab Emirates, no, sa Dubai ug sa Abu Dhabi. Aron matabangan ang nanguli ng mga OFWs, gikinahanglang morehistro sila sa mga programa sa OWA ug sa ubang ahensya. So natay mga programa, no, padayon pagyapon ang ato ang mga regular programs sa OWA, sa mga scholarship program, livelihood program, no, so mga inana. Kunya na po tay programa nga balik Pinas, balik hanap buhay program. So isa na sa kuan nga pwede nila nga ma-avail ni siya sa ato ang mga OFW. Katong uban nga nakakuha na i-follow up na lang ko itong naka-file lang yun online. Kay online magud kasagaran yun karon sa atong mga programa. So ni-adapt po ta nga na yung klase nga pagpa-apply sa ila sa online jud po. Sa pagkakaroon, ana-ana sa nagkalayang hotel sa Davao ang mga nangabot o ipailawom sila sa 14 days nga mandatory quarantine una sila ipadala sa ilang mga lungsod. Tungod kay bagsak ang ekonomiya sa tibok kalibutan, daghang OFW ang apektado ug daghan kanila ang nawad-an og trabaho. Ang mga OFWs naglaom nga sa ilang pag-abot sa ilang mga Pinoyanan, matagamtam nila ang pagmahal ug hatagan sila og panahon sa ilang pamilya nga makapahulay. Edith Caduayan, Newsline Philippines, stay safe! This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nakabato na og suga ang dulan 40 ka mga balay sa Sitio Latil, Barangay Abnate, Kiblawan, Davao del Sur, human gitudluan sa paghimo og solar LED lights ang mga residente sa lugar. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Hayag na kung magabi sa balay sa mga residente sa Sitio Latil, Barangay Abnati sa lungsod sa Kiblawan, Davao del Sur. Tungod duna na sila'y solar-powered lights, maghihimo rasab sa ubang residente sa lugar. Nalipay ang tibuok komunidad sa mga tribong Blaan, kay kini ang unang higayon na nahatagan og suga ang ilang lugar nga usa ka remote village o kanhi taguanan sa mga rebeldeng New People's Army. Kumigpasalamat sir kay naay nagtabang sa amoa og solar nga gikan sa Harley Honors Group Hag Davao. Kini adto walay mo tabang karon pagyud. Direk na ang ilang tabang sa mua. Malipay mi dako. Isugod sa solar nga hayag among balay ipadayon. Nalipay mig dako sir. Kay gitoy pang tagaan mig solar. Ang mga solar lights hinimo sa 30 ka mga partisipante, 15 mga residente resab sa dapit ug may pailawom sa 5 ka adlaw nga training sa TESDA. Nauman ang proyekto niadtong September 20. Yung minimum of 2 yung kanilang bawat 2 bulbs bawat bombilya, and with their skills na kanilang nakuha, soon pwede na silang install pa ng kadagdagang panels for their solar para sa kanilang mga video at saka isang na natin kung kaya niya ng TV. Plano karon sa militar nga isunod na ang paghatag og libreng edukasyon sa mga residente sa lugar pinaagi sa alternative learning system kon ALS. Well, yung Sept is tinitigan natin yung profile niya. So yung literacy is the next task force NCAP doon sa area, no? Preparations are being undertaken by the 39th IB at saka yung partner agencies like yung Department of Education. Volunteer din dito yung mga Youth for Peace Movement ng Davao del Sur na maging facilitator ng alternative learning system dun sa Sitio Latil. Sa kasamtangan, dunay 150 ka mga residente nga molupyo sa lugar nga nakabenepisyo sa solar-powered lights. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. At tangi!
Upat ka mga minor de edad na rescue sa mga otoridad sa Cotabato Province atol sa implementasyon sa search warrant. O Red Cross sa Davao del Sur nagtanyag og saliva test alang sa COVID-19. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butik. Tungod kay requisitos na halos tanang transaksyon sa opisina sa gobyerno o bisan sa pagbiyahe ang negative nga resulta sa RT-PCR test, nagtanyag na sabkaron og saliva test ang Philippine Red Cross. Sa Davao del Sur, daghang residente nakapahimulos sa saliva test nga sama ra ang resulta apan mas barato kaysa RT-PCR test. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Sa pagkolekta sa tong laway, ma'am, ato na siyang kusang ipatulo. Dili na to siya pugson og luwa or kanang supsupon kay basig magdugo or nay madalang nga particles. 2,000 pesos ang bayad sa saliva test kansang resulta kasagarang makuha sulod sa duha ka adlaw. Mas barato kini kumpara sa swab test nga kasagarang anaa sa tag 5,000 pesos pataas. Ang Red Cross naga-offer og RT-PCR test niya nga atong gigamit na sample saliva instead of katong swab. So, same lang sila og result. Kaya pareho raman ang protocol na itong gigamit, gold standard na RT-PCR test. Pareho lang gyapon sa ubang mga laboratories na agitan, maximum na to 2 days. Ang saliva samples ipadala pa dito sa Cagayan de Oro kung di nahimutang ang laboratorio sa PRC. Gilauman sa PRC nga mas mapadali na unya ang pagpagawas nila og resulta sa saliva test kay abri naman karon ang molecular laboratory dito sa probensya sa North Cotabato ug mahimo nang makapagawas og resulta sud sa 24 oras. Sa kasamtangan, gipaningkamutan sa PRC Davao del Sur nga makabaton sila kaugalingong molecular laboratory aron mapadali na ang pagproseso sa mga saliva RT-PCR test. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Mas napanindot, moderno o ikapasigarbo ang pagkumpleto sa development project sa General Santos City Airport nga giinaugurahan kagahapon. Mismong si DOTR Secretary Arthur Tugade ang nanguna sa inaugurasyon sa Jensen Airport. Apil sa kabaguhan sa airport ang passenger terminal building nga maka-accommodate og daghang pasahero ikumpara sa wala pa kini mausab karon. Ang runway sa airport natugpahan na kaniadto og 747 Boeing nga eroplano. Gimuntaran kini og bag-ong navigational aid ug bag-o na sab ang Kaap Administration Building. Mas mulambo pa ang ekonomiya sa Soc-Sargent tungod sa airport development nga moserbisyo sa mga probinsya sa South Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat ug Jensan. Gawa sa airport sa Jensan, giinagurahan sab ang Port Operations Building Complex sa Philippine Ports Authority sa Jensan. Gitambungan sa mga opisyal sa Jensan ang inauguration nga gipangunahan ni Mayor Ronel Rivera.
Sikop sa implementasyon sa search warrant sa Philippine Drug Enforcement Agency Conpedia North Cotabato ang 5 ka mga tao, lakip na niini ang 4 ka mga minor de edad. 3 sa 4 pa ka mga na-rescue nga mga minor de edad, mga babae. Apa nakaikyas ang target sa operasyon nga si Becca Untong, usa ka laborer og tag-iya sa balay sa Purok 8, Barangay Kidama, lungsod sa Matalam. Kauban niyang nakaipsot ang usa pa ka lalaki nga giilang si Noroding Mangadta alias Nords. Samtang nasikop ang mga naabdan sa balay niini nga si Alsari Sibangan. Human kini nakuhaan og usa ka kalibre .45 nga pistola, 4 ka mga bala og gituuhang 15 gramos sa gituang shabu nga gibana-bana mo kantidad sa 102,000 pesos. Gipatuman ang search warrant sa balay sa target nga si Becca Untong kay gituuhan kini nga ginahimong drug den. Nakarecover sab ang mga pulis ug PDEA sa balay sa suspect og pinutos nga illegal nga droga, mga pusil ug mga bala. Gitakdang kasuhan si Sibangan og illegal nga paghupot og armas ug mga bala ug illegal nga droga. Samtang anaa na karon sa kustodiya sa Municipal Social Welfare and Development Office ang mga minor de edad. Gidakop sa mga pulis sa lungsod sa Pigkawayan, Cotabato ang 2 ka mga tricycle driver tungod sa pagpamaligya og illegal nga droga. Giila ang mga dinakpan nga sila Michael Philip Berdonar, 30 anyos, ug Gilbert Besin, 39 anyos. Pareho mga tricycle driver o mga residente sa Barangay Lower Baguer, Libungan. Napalit sa mga otoridad gikan sa 2 ka mga suspect ang 3 ka mga gagmay sa sachet sa gituuhang shabu nga nagkantidad og 5,000 pesos. Nadakpan sila atol sa gipahigayong drug bust operation pasado alas 10 sa buntag kagahapon sa Purok Orchids, Barangay Tubon. Preso karon sa Pigkawayan Police Station ang 2 ka mga dinakpan kinsa gikatakdang kasuhan og paglapas Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab bininyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City, ug Channel 49 sa NCTBN Cable TV sa North Cotabato. 92 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!